Usa ka bas ni Abiba ni kanta o gusana to the son of David. Usa ka ba sa nagdayeg kaniya sa panahon sa imong kasakit, or usa ka ba sa nagpalansang kaniya? Usa ka ba igsuon sa nagpasakit niya? Usa ka ba igsuon sa nag-abiba kaniya? Or imo bang batasan igsuon ang muabiba kaniya sa iyahang sa iyang kadayganan? Sa ato isig ka tawo igsuon, usa ka ba nga muabiba kaniya sa panahon sa iyahang kadayganan? Unya, usa ka ba sa nipasakit kaniya panahon sa iyang kalistanan? So, karon igsuon atong celebrate ang Passion Sunday. So, unsa may tulo ka mga butang ato ang hinuklugan ini mga igsuon. So, wala ba ka mo nasayod nga ang ingon ni Jesus o glory to the Son of David, glory in the highest, katong nagdayeg kaniya, naninggit kay nalipay sa iyang pag-abot, mausab mga igsuon ang nagpalansang niya sa cross. O sahay igsuon sa atong pagkatawhanon, uso kaayo ni sa katilingban karon nga ayo kay ta sa atubangan, ayo kaayo ta sa tao nga atong mahimuslan, ayo kay ta sa mga tao nga naa pa sa taas pero layo na kay ta kung naa na sila sa ubos, no? Di na ta mo ila nga higala kung naa na sila sa panahon sa ilang kapaitan, kalaglagan, kaalautan, dili na ta makita, no? Mostly nato is mahadlok na ta, mostly nato maulaw na ta, ikaulaw na nato ang atong isig katawo, labi na naa na siya sa panahon sa kalisod sa iyang kalaglagan. So mga igsuon mao ni ato hinuklugan, no? Nga ingon ani gyud ang kinabuhi sa panahon pa sa atong Ginoo. Tulo ka butang ang akong na-reflect sa akong kinabuhi. Una is ang pagbudhi, no? So sa unang panahon naa na gyud ang pagbudhi. Sa unang panahon naa na gyud ang patalikod nga pasakit, no, sa imong isig katawo. So naa na gyud na siya, larawan na siya sa unang panahon sa atong Ginoo man gani nga Ginoo na gyud, wala gyud nakaikyas ana igsuon. Ikaw ba igsuon, gibudhian ka ba usab or ikaw ba'y nibudhi, no? Ngano man kang nibudhi, giunsa man nimo pag heal ang imong kaugalingon, pinaagi ba pod sa pagbudhi, pinaagi pa pod sa pagbalos? Ikaduha, denial. Si Pedro larawan imahe sa denial. So, sakit kaayo igsuon nga i-deny ka, di ka dawaton, dili ka ilhon, no? Unya nagmatinud-anon ka, irtig yung sakita sa imuhang tanlag, sa imuhang dughan igsuon la. Sakit kaayo nga dili ka dawaton, sakit kaayo nga dili siya proud nimo, sakit kaayo nga i-deny kaniya. Ikatulo, igsuon ka ng paasa, no? Kanang manumpa ta pero lisod kaayo nato, lisod kaayo natong tumanon, no? Kanang paasa ka ita, kusog ka ita magpalaom panahon pa na sa atong Ginoo, no? Nga pareha ni Pedro ra gihapon, nanumpa gid siya, no, nga silutan unta siya sa Dios kung siya nagtusultig tinuon. So daghan siguro mga panahon igsuon ingon ani ta ka masalaypon og kahuyang, no? So hinungdan nga kita makalitok ug makabuhat sa ingon sa tulo ka butang, no? Kaning kita mga igsoon di lang gid ta manganti, para nako di lang gid ta manganti. Daghan kay tang mga isig katawo karon, no, nga ambi kay naa sila sa taas, pirti kaayo sila nga manganti. Kana ganina adjud koy higala nga grabe na gid siya kataas, grabe na gid siya katikas, nga di na gid siya mamatay,
murag dili na gid siya ma-reach sa iyang pagka siya. Murag ang tan-aw niya sa iyang kaugalingon taas na gayud kaayo. Unya nibati ko kabalaka kay bisan ako yanu-yanuhon, bisan ako sayon-sayonon. So nibati ko kabalaka nga kaluoy naman lang sa nga nabutaan siya sa iyang bahandi. Unya ani kalit tungod kay ni kalit siya kadato, ni kalit siya kahamugaway. Ang kuyaw ra ba ini mga igsuon nga daghan makalita o gasahan ta sa bahandi kay di na ta makaila sa atong isig ka tawo. Mabutaan na ta. So muna kuyaw kaay natong bantayan no kanang ato nang himuong Ginoo ang atong bahandi nga to the extent mga igsuon nga malimot na ta sa atong gigikanan. So musulod dia ang gahom no, ang power of words no. Kay di naman ka mahadlok kay naman kay gisaligan kay yung mga una nga wala man na siya kwarta, pobre man kay na siya. No, so ato nang yanu-yanuhon ang atong isig ka tawo. So mo sulod na ang power, mas daghan ang modapig nimo, mas daghan ang ganahan sa imo ha. Kay tungod lagi naa kay kwarta no, kay daghan ka kwarta. So muna siya kuyaw sa mga igsuon. No, musulod ang gahom. And lastly is ang imong pagpanlupig, no? Ang panlupig nimo. So malupigo na kay kasi mo sa katawo. Oh, naadjud ko nga di na gid siya nagay koy amiga gyud nga. Di na siya maila. Di na siya moila, mura na siya nabutaan, mura ba siya kanang mura gani siya langaw nga nakatungtong sa kalabaw. Ulay po nga case pero murag nabag-uhan siya sa iyang kadato mga igsoon. Makuyawan ta ba kay kanang hala oy kanang mura man siya wala kabalo, mura man siya diin siya gikan, mura man siya wala kabalo kung unsay iyang gikanan sa una. Mura siya wala kailas kapait. No, unsa jud ang kapait. Mga igsuon kinahanglan yun ay nabatong bantayan sa atong pagkatao. Struggle kitang tanan, no? Struggle tang tanan sa atong kinabuhi, no? Wala gyud makaikyas ini puro kita struggle ini kinabuhi. So mahulog tang mabudhi, mahulog ta nga mo deny ta, bisag sakpa na ta mo deny ta kay daghan kita mga rason nga ano mo deny ta. Number 1 gyud is protection na nato ang atong pagkakita. Mitras tanto mo na mo deny gyud ta pero tampis kaayo mga igsuon sa suod nimo mga higala bisag kana lang gyud nga imuhang kanang grupo. Open ka sa God's grace kana bang wala kay gibuang nila no nga sila nakabalo sa imong kahuyangan aron iampo pug kanila no kay bati man kaayog masak na lamang sila no mo po nainindot nato nga bantayan pero dapat pod kanang naa pug kay kabalo gyud pug kang mopasabot dapat naa gyud kay unsa nang ngalan naa gyud pug kay limitation. Not all who listen understand. Ang kadaghanan na ba na di gyud mo sabot lucky na lang gyud kay ka kung sabton ka kung modawat sila nimo. So bulahan na lang jud ka kaayo. Paabot ka sa kumbana. So mao na siya mga igsuon no. So tulo ka butang jud nga naa na gyud siya sa una nga dapat nato nga bantayan sa atong kinabuhi kay wala gyud makaisya even ang atong Ginoo ang pagbudhi, ang pag-deny no, ang denial, ang pagpalaom sa imong sikataw panahon pa na ni Kristo mo nang muna matod pa nila history repeats itself. So muna nga dili na lang gyud ta manimag kung mabiktima gyud ta kana kay parte gyud na sa natong pagpakabuhi ning kalibutan no. You just take care of yourself, self love, unahan gyud ang imong kaugalingon kay dili ka hatag og gugma sa uban kung wala kay pagigugma sa imong kaugalingon. So mura gyud akong hatag ninyo nga ika-share